Manay na suko ka. Gusto ko bang ko. Bukot lagi kay ka. Alam mo sa oras sa bayot, punta ka balik Davao. Sa ako man ni ron. Tiktukin na lang sa kubi para malingaw ko. Ay, lako. Para dili ko masapot ba. Sige. Dili na. At least makita na ko yung bago nga performance. Okay, ready? 1, 2, 3, go! Ha? Pak! Dili ka tong energy ka tong level 9 na ako ang ano ha. Level 9. Pas. Tak. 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 Level 7. Tak. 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 Wow! Level 3. Tak. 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 Wow! I-slow mo na kung anong pinaka-slow mo dyan na. Tak. Shak. Wak. Wow! Wow! Yes, salamat talaga. Nawala akong stress. Ako. Nausa ka dili? Ay, hindi ako ganun. Ha? Masakan ba? Lamok ka no pero ay bakit ka no pero ginapaa kag lamok? Ana kay mo dila o. Namayat na ko dai. Tanawa na. Hilom. Ayat yan. I-check ba? Di na makitaan. Kuya, dako yung sanina. Tanawa sa kong wing. Wala ka naman yan. Wala ka naman yan. Wala ka naman yan. Wala ka naman yan. Diya? Wala ka naman yan. Ay, wala ka naman yan. Wala pa namayat. Mag-commute ka. Ay, may pagagamay. Mag-commute ka ba yun? Ay kukuan ko na. Everyday na! Namayat ko na ba? Namayat ka gamay. Sa pila ka gamay, pila ka percent. Mga 5. Hindi, sumayat ka. Isu kay kag no na ano no. Nag-apil ko kag riot sa una day. Pero ka na mag-video. Dagay niya sa city yung wingki niya. Ha? Sa city yung dagay niya yung wingki. Ikaw? Excuse me. Tara na ako, subo na lang kong baklay. Ano? Ito, baklay na ka day. Ano kay baklay ito ito? Artistic ko. Sabi ko ka naka-dress. Ali pa diya dudo. Madam! Ay, ako ba doon tubo? Yan, pangalan. Madam. Mari kang maglisod og lakaw.